Diyos, igampo mo kami makansala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Angka sa Diyos, igampo mo kami makansala, karunong sa oras sa aming kamatayan. So guys, mao na sa tradisyon dari basta San Juan magparada ni mga bangka, mga butman dya. Mag rosaryo dani sa dagat. Dya sa zupod kadto mi mata kay manglakaw lagi mi. Che guys, dali ra jud kadto proseso pag abot na mo dari magbayad na ko dari sa billing dya. Gawat na laman mi og tawgon sa ubi dekain na doktor. Dya gitawag na ko guys, dali ra jud kadto dari magpa-check up. Dya salamat guys kay naka-check up na ko unja. Kapa-ultrasound na pud ko unja, padung na pud mi mahuli dya. Daghang salamat sa nag-sponsor dani, Ma'am Bitani. Morning, una po di guys. Si Ruby Provinciana dya. Si Crystal, siya na lamay mo. Kasi kaso siyang kaugalingan kay kamis ni Kulo. Ato namig dalagi kay mapa-ultrasound lagi ko guys. Kami last po niya. Mag-amping jud na. Pato lang ni Dante ha. Sige. Asa na ba Dante? Dante! Magkuhan sa Oo. Ay, nakabantay malis Dante di ah. Si ate Dante ha, ipasakay ha. Oh, ipasakay si Dante. Saka si Dante? Ay, ipasakay si ate Dante ha. May naklabi na nakampo di kali ang ha. Nya good luck sa imong. Sumat ko nami guys. Una isilig bibi oh. Paniligi ng diha dapit oh. Basta magata. Ja guys kay pista man ron sa San Juan naay dakong bus na kore orange ja. Daghan di karon ugis ron kay basta San Juan daghan di kadto ugis. Ja nami dres Nicole kay magatang nami og bus. Ja guys nakasakay nami. So daghan di kadto mga gis kay daghan kadto mga nakaparadang sakyanan ja. Kanina anay tourist pud ni siya nga bus nga pink. Super din daghan na jud ron ang mga gis. Manang presya na pud sila sa ilang mga gis nga daghan kadto. Ja guys salamat jud kadto ko lang yung anak kay sa kung giubanan ja nalig sa mo pa-check up ko ja unahan man hagahang ubigain guys kay na namang koy referral sa ultrasound so na guys abot na mi dari ni Nicole ja sa dupa ka adto alas city pa na mi dari ja guys na iya mga schedule dani ja private ni siya nga ospital Alcantaran ja ang mo doktor dani mo doktor pud sa Chungwa ja guys kay na mo koy referral nga pa ultrasound sa ubi dari so magbayad na ko ja nagitawag na ko is aran dali ara ka adto ja magpabasa na pud mi guys sa pa-check up pud mi ni Dr. Clarita sa UB Gaindari. Diyan dali guys nahuman na ja padung na pud mi nangulin diyan ay tulo ka resita. Salamat sa kanyo ni Dr. Clarita nga. Doktor pud siya sa Chungwa guys. Ja padung na pud mi uli guys arang luod ni Nicole guys nakatug jud siya na. Ja man lagi guys makahilak lagi pud tani atong anak nga supportive ka sa inahan ba. Ja guys ni abot na mi dari guys ja na di mga bisita dari mga taga Dalagit. Diyan naman yung gibis Uber kaya na naman sila nagpa-tugtog kaya nagbidyuki man dyan. Nangaligo na sila kay San Juan lagi. Diyan guys kay pista lagi karon sa San Juan Bautista maalam po niyang ikadalit kay nalagi mga bisita na mo dari ikan pa na sila balod Dalagit. Mga suni papaidi, mga pagumangkin, mga igagaw. Diyan. Madon na lang po ni may hang ikadalit nila. Ja, sayang po yung pansit o din mo lutuon kay daot lagi po yung pansit o may stock na rin anja. Ado lang ni makatilaw po sila sa pansit pero simpleng pansit ra ni. Ja guys, dagilhang karning kanding ja napi sinugbang isda. Ja kani po dahang pansit. Ado lang man dalit nila kay daghan lay kadto sila ja napi kamuti usaging mo ni si Ate Alma higsuna ni Papa Edi. Papa Edi ga katawa na kay mo pag-abot po na sa garden duty ja. Na salamat kadto ni Ma'am Bitani sa isang stand kay nagamit din namo dari katong gamay nga stand. May video lagi sila dari sa dagat. So hayahi pagado dari guys kay kanta-kanta lay pa dari sa dagat, alinaw ka adto dagat. So kung bati din si Papa Eddie sayaw, ja ija na siyang kumari, first cousin, wala ninang ni Nicole. So, grabe dyan nagsinayawan ni Papa Eddie guys. Grabe dyan na siya muan pero
Di man dyan na yung para hubog na si Jan. Di po na siya yung kuan kay. Sa rin nakabutilya, bagsak na na. Oh, final! Karo maulian! Grabe kong bati dyan sila siniyaw guys. Kay mga nakainom na murang pista dari guys ha. Mas papai, di bagsak na. A few moments later. Yung buntag nateng tanan, mao ni kahang resulta sa hang kuan guys kanang ubari ultrasound na kanang dito ko nagpa-ultrasound sa Dr. L. Depunso Alcantara na. Ja, mao ni jay hang kuan guys na. So ubari. Ja natural ra jud kuno normal ra sa guys kay normal ra jud sa hang ubari nga ingani kay mo lagi na kanang minupusal na lay ko mo nang monis the result na minupusal na ko guys kanang monis the result kanang ingani jud ko sa basta minupusal na ka mag dry na jud ka jud imuhang ubari so mo ni hanggi pamati nga murag lahi jud ka jud siya guys kay kanang sa pagkuan ni siya pag minupusal na to anja kaning nasjay gihatag ng tambal og vitamins kay malagi na mag dry na lagi atong kuan ja man yang vitamins siyang gihatag kani maningan sa vitamins na so 60 ka buok ni jang gipalit papalit ja kani pung usa para li imnon ni na ni para mo normal aghang pamati sa hang lawas kani siya man po ni jang gi resulta ja kaning doktora doktor ni siya sa Chungwa na Chungwa Medical Arts kuan siya sa 3rd floor room 314 na so manay Dr. Clarita Alcantara anja manay ija hang resita na anja ni palit lamang po ko guys og try na ka ng 5 ka capsule nga multivitamins ja napos jay gikuan guys kanang giresita nga kuan ko ni siya cream kay kanang mag-contact lagi kuno mi nga na kay kuan lagi kanang ina natural lagi tay nga na magminuposta mag dry na jud aha tehang ubari nga na naglisid na kadung magkuan kanang kabaw na mo unsay buhaton sa mag-asawa nga na naglisid kadyo kanang mga samad na atong kuan kay sobra na sa dry nga na so i-apply ni siya oh before bid hours lagi na mag-making nga na lagi man siya i-apply na sa kanang cream para dili siya kadyo mag kuan imuhang magsakit imuhang puwerta kay mga samad lagi atong puwerta og kanang mag-dry na ba kay malagi na tiguwang na ta lahi na sa unang panahon nga kuan ja daghang kadyo di mutuo na guys nga kuan ako kanang minupusal nako kay bata pali kuno ko tan-awon nga nanja kani pud siya kanang ipapalit lagi kuno pud ni siya na kay arong imno na ja balik ko didto kay kuan pap smear malagi na siya kay tulo ka kuan siya ka tablitas giresita sa yang vitamins ug kaning sa kaning cream so wako kay bawog pila ni guys kay amo ni kitan-aw dito sa dalagit way naninda dito so kinahanglan ni siya sa Mercury ra jud ni kay katunay giresita po dito sa Don Emilio sa kuan ra putunahan na palit sa Dumaguete anja bayad sa ultrasound dadto sa UB kuan 1,020 so barato ra di siya 1,020 mahal na ganit na kadyo sa una kay ultrasound ko 700 pa man to anja kinahanglan pa jud ko guys nga kuan pap smear anja gahapon wa ko na pap smear ang bayad sa pap smear dito nangutan ako ni Dr. Clarita kuan kanang 1.5 ang pap smear kay arong mahinluan lay kuno pagahang matres kay malagi na sa una guys nakuhaan ko 2015 nakuhaan man ko manang guys kanang mana ni tanan lagi hang i-explain ninyo kay halam pong ipakita kay nalagi poy mangutana lagi nga kinahanglan ni kuno ko magpa-doktor di lay ko kinahanglan nga magsalig kuno ko na mga gipanginom-inom bitaw na guys nga mga herbal ja naman to ining comment lagi nga kinahanglan jud ko dyan apa jini message na nga kinahanglan jud kuno ko mo pa check up ja daghang salamat kaadto ni kanang ma'am Bitani diha sa Germany salamat kaadto nimo sa imong always nga
inasing-kasing na pag-support namo. Ja. Di ra po ding ako kanang naaman tanan imong mga tawo nga imong nakakuha nimo mga gitabangan. Kinahanglan pug ko nga kanang nangutanan man ko ni Dr. Clarita sa kaning tagiliran lagi nga sakit unsa ba ni siya sintom ba ni sa pagka menopause ni siya nga kinahanglan jud ka nga magpaadto ko og gastroenterologist. So para matan-aw niya sa paniyang part dari ba kay ang part ni Clarita sa ubi raman isa ha. So, ubari raman to kay bigayin raman si Ma'am Clarita kay Dr. Clarita. Diya kay gahapon wala man ang doktor sa gastro. So balik pa jud ko dito guys kay kuan. Kanang para matan-aw niya saning ang sakit sa tagiliran, sakit sa kuto-kuto, para matan-aw ni sa tanan. So mabalik ko dito diya. Ituduan naman ko ni kuan diya wala lagi gastro og kanang schedule lagi dito guys kay murag private man gud na sa nga hospital man ang schedule ang mga kada na mga part sa lawas bitang mga sakit nga na balik ra ko dito kay murag Lunes to Huwebes man siguro to ang gastro ja kinahanglan na siya ma ultrasound na pug ko para sa ang gastro kanang matan-aw lagi po niyang sakit sa tagiliran pero di pa sa ngaron siguro guys kay malagi na magwat pa pag sweldo ni Papa Idi ja kinahanglan din na hong buhaton kay malagi na si Nicole masuko lagi siya nga kanang ahraning dudad-un ba ja wata kay bawo nga grabe na dayni nga na kalit laman tagka kuan pero dawaton man pud na guys ug kuan man galing ko sa Ginoo dawaton pud na kay mamighatag sa Ginoo pero kay bawo mo ko guys nga di jud ko pasagdan sa Ginoo kay kapila na ko nga nay mga trials bitaw nya wa man jud ko pasagdan sa Ginoo daghang kayong salamat ninyong tanan guys daghang salamat kaadto ni kanang kuan mambit salamat kaadto malagi nang kita advice lamang din na sa uban nga magamping dito sa atong gipangkaon kay dana day makuha sa atong mga gipangkaon na karon guys aghang gi kaon na ron mais so mas lami jud pud ang mais lagi jud kay organic ra pud na siya kanang dari ra pud na gi kuan sa Pilipinas ja among silingan dari na may mga maharbis bitaw nga mais nga bag-ong pagaling ba nga na adto na lamang ko mopalit dadton ja maglain na lamang kog ahong luto kay sila ni Kulos Crystal kay di man na sila mga anog mais ako magmais na lamang jud ko sugod des ni ang adlaw nagsugod na kog kaon og mais guys mais kay mas kuan ang mais ja mga to guys daghang kadong salamat ahal lamang pong gi-update agahang pag-check up kay di man ta ko mo-update sa pagpa-check up lagi sa naman lagi po yung mga viewers nga nag-atang nga kinahanglan lagi ko nga mag kuan ka ng pa-check up so mo na napa-check up na ko salamat kaadto salamat po sa Ginoo guys kay napo ko yung mga anak lagi nga mo support ya salamat po ni Nicole kay siya may ning ubanahan maluoy lagi pug ko kay kanang di ko ganahan mga kuan guys kanang problema bitaw ang mga anak manang hang taray ni tago-tago ni hang gipamati inja makitaan man jud ko nila nga magludya ko mama go ila man kamay nga nanja nanas Crystal David guys manapod siya og kanang exam dito sa kuan ja watan na lang pud nato og say resulta og adto ba jud siya og sa sitiyo ba siya wala nang problema kay na naman naka-enroll naman ako naka-enrollment naman jud siya sa kuan mag-enroll na naman jud mi kay nakapasar naman sa kuan kanang inter exam ba kanang nakapasar na siya para sa pag-enroll niya diya manang manay problemahan na din na namo di na kaso problema kay uli sa makapasar dito dumagiti na naman sa maeskwilahan jud na naman sa sitiyo diya daghang kayong salamat ninyong tanan guys ko ni Cyril para kay og puhon nga kanang ato jud si Crystal sa pagbuot sa Ginoo nga ato jud si Crystal sa sitiyo maun siya man to yung sponsor ko no ni Crystal og kanang boarding house ja mas bawasan na bag ang problema nga na kay mahal pud kadto mag boarding house lagi pud nga na natay estudyante nga college nga na salamat kadto sa inyong mga pang-share nga blessing para namo sa ang pamilya so puhon makahuman ra pud na sila maka-share na pud og blessing sa uban nga manginahanglan nga na share blessing lang jud ta ana salamat kaadto sa mga nag-share blessing ja pasensya na mo sang naong kay mao lang ito sila gabi dari na human murag alas 10 na siguro to alas 9 ja mauli pa to sila og dalagit
Pero ang driver sa ilang gisakyan kay kuan man di man hinuon ni inom. Diya si Papa Edi pila ra ka botelya wa na kay si Papa Edi di man na anad laging mag-inom-inom. Bagsak na higda na dadyon kay so ana po si Papa Edi duty na po diya. Happy Sunday na tanan guys. Love you all. Mo to yung video karon ni update ra pug ko kay lang na nag-atang sa akong video kay malagi na daily vlog lagi hang video. So adja lang mo pud mo pang bus nga basig wingi na pud mo nga padengeg-dengeg ko. Kay narabay ibang mga baser diha mingon nagpadengeg-dengeg ko kay parang nalay ko nimo tabang. So nara pud na ninjog mo tabang mo, nara pud naama di mga tao nga di pareha pud ninjog kasing-kasing uban nga may siguro mga sa palibot ra pud namo iya na nang di lagi gusto nga nay mo tabang namo ba nga na makuan sila murag malain sila ba nga nay mo tabang namo man. Pasensya na kay naamo di mga tao nga maluli kasing-kasing. Ja, salamat jud sa ninyong tanan guys sa inyong pagsubaybay din hang video. Ja, see you in my next vlog guys. Love you all. Happy Sunday. Love you.